nakahatag katumanan sa pagbuot sa kaitasan. Mga hiyas mo nga naampo, ipaambit mo karon, kay ikaw walang kanamo sumundo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalan mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalan mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Daghang salamat, O Senyor San Jose. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Mayong buntag kaninyong tanan, sulod ni atong santos nga misa karon, atong iuban ug ipahinungod kining mosunod nga mga intensyon. Misa pasalamat ngadto kang Senior San Jose gihalad sa Espasyo Family. Misa pasalamat ngadto kang Senior San Jose gihalad ni Nerissa Sun Ruiz and family. Misa pasalamat ngadto kang Senior Santo Niño, Blessed Virgin Mary, Saint Joseph, for all the graces received and good health, gihalad ni Belen May. Misa pasalamat ngadto kang Senior San Jose, gihalad ni Jackie and family. Misa pasalamat ngadto kang Senior San Jose o sa tanang mga santos, gihalad ni Lani Cabrera and family. Misa pasalamat ngadto kang Senior San Jose, gihalad ni Daryl Bihag son. Misa pasalamat sa kapistahan ni Senior San Miguel Arcangel o ni Senior San Jose, gihalad sa Galve family. Pasalamat gihalad ni Mrs. Estelita Rimolio and family. Pasalamat nga kang Senior San Jose, gihalad ni Daryl Bihag son and family. Pasalamat nga kang Senior San Jose, gihalad ni Jose Almario o Siena May Velmonte. Misa pasalamat nga kang Senior San Jose, gihalad ni Jesusa Lozano. Pasalamat sa kapistahan ni Senior San Jose, gihalad sa Oncenes family. Pasalamat sa tanang grasya nga mga nadawat, gihalad ni Juanito Oron Jr. and family. Pasalamat nga kang Senior San Jose, gihalad ni Mr. and Mrs. Lou Basiga and family.
Pasalamat nga tukang Senior San Jose gihalad ni Luz Tumongha. Pasalamat nga tukang Senior San Jose gihalad ni Neri family. Pasalamat sa kapistahan ni Senior San Jose o sa tanang grasya nga nadawat ug maayong panglawas gihalad ni Mr. and Mrs. Michael Campanya and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose o sa maayong panglawas o sa mga grasya nga nadawat gihalad ni Desiree Abanio. Pasalamat nga tukang Senior San Jose gihalad sa heirs of Mr. and Mrs. Jose Sun Rodrigo Sr. Pasalamat nga tukang Senior Santo Niño Birhen sa Fatima Senior San Jose sa maayong panglawas o sa mga grasya nga nadawat gihalad ni Beth. Pasalamat nga tukang Senior Santo Niño Mama Mary, Lord Jesus Christ, Senior San Jose, sa tanang mga anghel at mga santo sa langit, sa grasya nga nadawat, sa maayong panglawas, sa safety, guidance, and protection. Gihalad ni Sejimar family. Pasalamat nga tugang Senior San Jose sa maayong panglawas, sa mga grasya nga nadawat matag adlaw o sa maayong kinabuhi. Gihalad ni Arturo o Venus Kagalawan. Pasalamat sa kapistahan ni Senior San Jose o sa mga grasya nga nadawat gihalad ni Mary Creek Fastel and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose, Senior Santo Niño, Birhen sa Regla o sa tanang mga grasya nga nadawat gihalad ni Mr. and Mrs. Jake Sineza and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose sa mga grasya nga nadawat gihalad ni Alvin Honorenes and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose gihalad ni Mr. and Mrs. Jesus Flores and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose inahan sa kanunayng panabang, protection sa coronavirus for the good health and more blessings gihalad ni Mr. and Mrs. Fena Ranoco and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose o sa maayong panglawas gihalad ni Mr. and Mrs. Serelina Iyatong and family. Pasalamat for the healing of Noli Ligeri and speedy recovery of Susan Hinaot o Marlo gihalad ni Manolita Ligeri. Pasalamat sa maayong panglawas sa pamilya o sa mga grasya nga nadawat gihalad ni Lando o Bibing Perez. Pasalamat nga tukang Senior San Jose, Senior Santo Niño Divine Mercy and Mama Mary o sa wedding anniversary nila ni Carrie o Apple Aguilon. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa maayong panglawas gihalad ni Apple Aguilon and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose, San Vicente, San Roque o sa Birhen sa Fatima o sa mga grasya o sa maayong panglawas gihalad ni Frenchie Antigua and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose gihalad ni Dr. Francis de la Serna and family. Pasalamat sa kapistahan ni Senior San Jose gihalad ni Florencia Maluya and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose o sa tanang mga santos gihalad ni Alec o Alexa Padreque. Pasalamat nga tukang Senior San Jose, Mama Mary, Senior Santo Niño o sa mga grasya nga nadawat gihalad sa Ronquillo family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose sa iyahang kapistahan gihalad ni Silvestre Sueco and family. Pasalamat sa ika-72 nga kasumarang sa adlaw nga tawhan ni Virginia Ordonia o sa ika-76 nga kasumarang sa adlaw nga natawhan ni Feli Numiran gihalad ni Virginia Ordonia. Pasalamat nga tukang Senior San Jose, Birhen sa Regla, Senior Santo Niño, Birhen sa Manawag o sa tanang mga santos gihalad ni Marlito o Milia Lagubes and family. Pasalamat sa adlaw natawhan og maayong panglawas gihalad ni Mr. Jose Marlito Lagubes.
Pasalamat sa kapistahan ni Senior San Jose gihalad ni Manilyn Hapos and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose, Our Lady of Manawag, inahan sa kanunay panabang, Blessed Sacrament, Senior Santo Niño, San Vicente, Santa Rita of Casia, San Roque, Birhen sa Regla o sa tanang mga santos, gihalad ni Mr. and Mrs. Cruz and Adela Anok and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose, Sagrada Familia, Birhen sa Fatima, Birhen sa Simala, Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer o sa tanang mga santos, gihalad ni Jonathan o Anchel Dagupan and family. Pasalamat nga tukang Senior San Jose, Sagrada Familia, Birhen sa Fatima, Birhen sa Simala, Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos, gihalad ni Cecilio ug Antonia Lagubes and family. Petition for healing, deliverance, enlightenment, and transformation of Santos family and Marilyn Biliran, offered by Marilyn Biliran. Petition for the Lord to heal our land, protection from coronavirus, and heal those who are sick and protect our frontliners, offered by Anonymous. Petition to stop the spread of the virus that may God to continue to guide, save us, and protect us from the virus, offered by Joseph Ezekiel Sejesmar. Petition for safety, guidance, protection against coronavirus, and good health of the family always, offered by Philip Vanyo and family. Petition sa maayong panglawas sa tibuok pamilya, mawala na unta ang virus, gihalad ni sa Ronquillo family. Petition for healing of the whole world from COVID-19 and good health of Sueco family and protection, offered by Silvestre Sueco and family. Petition for the good health of Fidela Ramirez, gihalad ni Zenaida Sueco. Petition for the good health of Sueco family and protection, gihalad sa Anonymous. Ato usab iuban sa mga pag-ampo kining mosunod nga mga kalag, alang sa kalag nila Paul, Divina, Sosima, Juan o Silveria, gihalad sa Aspasia family. Sa kalag nila Perpetua, Angela, Rogelio, Anita, Gavino, Procesa, Felisa, Caridad o Teresa, gihalad sa Villamor family. Sa kalag ni Felicitacion Flores, gihalad ni Yolanda Mina. Sa kalag nila Alfredo, Tadeo, Gerardo, Julieta, Flora ug tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Lollipop Owano Dizon. Sa kalag ni Maxima, Bernardo, Warren, Jerry, Flaviano ug tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Anonymous. Sa kalag ni Pepe, Vivian, Christopher, Aurelia, Maximo ug tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Amelia Vanyo and family. Sa kalag ni Angelina, Dalmacio, Emilia, Patricio, Catalina ug tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Amelia Vanyo and family. Sa kalag ni Seferino, Haide, Immaculate, Filomena, Rufino ug tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Mr. and Mrs. Silvestre Sueco and family. Sa kalag ni Asuncion Pino ug tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Susan Marie Pino. Sa kalag nila Hipolito, Victoriana, Diosdado, Crispina, Jimboy ug tanang kalag sa Purgatorio, gihalad sa usa ka Anonymous. Alang sa kabus nga mga kalag sa Purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa Servants of the Suffering Souls Apostolate. Atong mas sponsors na ining kapistahan ni Senior San Jose, mao kining mosunod: Honorable and Mayor Mrs. Jonas Cortez, Honorable Vice Mayor and Mrs. Glenn Bersede,
Councilor Nerissa Corazon Sun Ruiz, Councilor Malcolm Sanchez, Councilor Jimmy Lumabas, Councilor Cynthia Remedio, Councilor Marie Emalyn Zafra, Councilor Cesar Cabahog Jr., Councilor Carmelino Del Mar Jr., Councilor Jesus Arcelia Jr., Councilor Joel Seno, Councilor Andrew Ekalina, ABC President Mr. Ernie Manatad, SKFED President Dali Kabatingan, Wendolen Pacres and Shoji and family, Mrs. Concheta Go and family, Mrs. Lydia Sanchez and family, Mrs. Carmelita Seno and family, Mr. Amado Go and family, Mrs. Mildred Simolde and family, Dr. May Mendoza and family, Architect and Mrs. James Nelson Sueco and family, Mr. and Mrs. Presilio Orcolio and family, Dr. Neressa Guido, Mr. Wilbert and Dr. Irene Guido Salio, Mrs. Mona Lisa Henson, Chito and Helen Seno and family, Galion family, Fulmart Traders, Mrs. Carmelita Mendoza and family, Arcayan family, Giselia Jaime and kids, Linda Owano and family, Jojo and Lollipop Owano Dizon, Thadeo and Thadeo Junkie Owano, Alfe Owano, Mr. and Mrs. Marcel Basubas and family, Primero Eagle Security Agency, Mr. and Mrs. Francisco Ibanez, Lightyear Tracking, Maria Socorro Lizares, Iscario Villamor, Judith, Danya, and John and family, Diane, Mopes and family, Elisa Malazarte Cortez and family, Attorney Giovanni Tianerio or Tianiero and family, Carmelita Seno and family, Nelda Luchavez and family, Patricia Fortuna and family, Edna Rivera and family, Remedios Flores, Marilyn Montes, Evelyn Dimpaz, Vivian Kinain, Carmen Ang, Normalita Cabanilla, Virginia Fideliaga. Ang atong altar decoration sponsor, Honorable Mayor and Mrs. Jonas Cortez.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw, bala kaninyo. Mga igsuon, maginusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kita sa Diyos nga makagagamo sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto to ataniang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan. Yesu Kristo,
sa tanang mga butang, mipagkanaog ka sa balaod, nga kinahanglan magbuhat kayo ng tao, itugod nga maluluyon nga mahingpituntan namo, pinagi sa paniging na pangalaban ni San Jose, ang mga buhat nga imong gisugo, ug madangat na ang mga ganti nga imong gisaad, kini among gipangayo, pinagi sa imong Ginoong Jesucristo imong anak, gabuyog hariuban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios. Kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan kay ang mga tao sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas. Nihisabta nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlaw igpapahulay. Apan sa dihang gisilutan nila si Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Jesus sa kamatayon, ilang gipangayo ni Pilato nga patyon si Jesus, ug human nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan mahitungod kaniya, gikuha nila siya sa krus ug gilubong. Apan gibanhaw siya sa Dios, ug sulod sa daghang mga adlaw, nagpakita siya niadtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan sa Israel. Ug mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita ang gisaad sa Dios ngadto sa atong mga katigulangan nga iyang buhaton. Gibuhat niya karon alang kanato nga ilang mga kaliwat, pinaagi sa pagbanhaw kang Jesus. Sumala sa nasulat sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak, karong adlawa nahimo ako nga imong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Ang akong balaang bukid, isang yaw ko ang sugo sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw.
ang akong anak, karong adlaw ginanak ko ikaw. Pangayo ka na ko, katagan ko ikaw sa kanasuran, aron maimong kabilin. Ug sa kautlanan sa yuta, aron maimong katigayunan. Magmando ikaw kanila sa baston nga putaw, bukon mo sila ingon sa kulong nga yuta. Ikaw ang akong anak, karong adlaw ginanak ko ikaw. Ug karon o mga hari, pamati kamo, pagmatmon kamo nga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok, ug pagsadya kamo diya sa iyang atubangan, uban sa pagpurong simbahan ni Dios siya. Ikaw ang akong anak, ginanak ko ikaw. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo, manasab kanimo. Kinotlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili kunta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong atuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Baka hindi ko ba nga igsoon kay Kristo,
ang atong mga civic servant leaders, ang atong mga team of pastors, ang atong mga hinigugma nga naga-join karon kanato via live streaming sa inyong mga balay-balay. Happy Fiesta, or as one of our team members would say, Happy Virtual Fiesta. Lisod man karon magtigom, pero sa pagtuo kita tanan nagahiliusa. Kita tanan we become one, and no distance can tear that apart. So wherever you are, especially tibuok Mandaue, ang atuhang pagtuo naga-unite karon kanatong tanan through this Eucharist. Mga igsoon, naay usa ka tiguang nga pari nga nagpauli na sa kumbento, nagsakay sa subway train dito man sa gawas ang atong nasod, no? O pagsakay niya sa subway train, grabe jud ang iyang pag-smile o pagtawa nga daw gipunggan pa. Curious about it, kay na-notice man sang lalaki across him, seated opposite him, namangkutana katong lalaki, the gentleman, and he said, Father, excuse me, I can't help but notice that you have been smiling since you boarded the train. May I ask, what do you find so funny? So na-curious man to, kaya ang pari ito ginapunggan niya ba, ginakontrol niya lang, pero nagagawas git ang iyang sound na pag-smile o pagtawa. The priest, ang tiguang nga pari, answered, I just came from the home for the elderly, St. Joseph's home for the elderly. And while I was exiting, I saw, nakita ko duha katiguang nga laki nga may gibutang in front sa estatwa ni San Jose. Nagduol ako ug nakita ko ang ila gibutang sa tiilan ni San Jose, isa ka empty beer can, no? Basiyos ang serbisa ba sa tiilan sang estatwa. Karon, the priest inquired, brothers, what are you doing? Ang ilahang tubag, Father, paita kaayo kay krisis karon. Ingon sa mga madre, they are the caretakers of the home for the elderly, ang amuhang budget igo-igo ra sa pagkaon namo. Kada tuig, mas alegre ang fiesta namo kung may gamay malang ginagmay nga pag-inom sang beer. Pero karong tuig, daw, purtoy jud daw wala git mi beer. Mauni, nga nag-ampo lang mi kay San Jose sang iya panabang, nagbutang mi basiyo sang beer para iya mahanumduman o magpadala siya milagro. So mauni ang narrative sa tiguang nga pari sa iya kauban sa train. So the priest told the companion of the train, that is the reason why he was smiling. He was amused by their sense of faith of the two old men nga nagbutang sang empty nga serbesa sa tiilan sang statwa ni San Jose, and how he found them a bit silly. The gentleman nga naminaw sa iya agreed, and both of them laughed together dito sa train. The next evening, sunod na gabi, ang pari nakadawat sang tawag sa mga madre. Hello, Father, ingon sa mga sisters nga naga-take care sa home for the elders. Thank you kaayo sa iboging padala nga 3 kakahon sang serbesa. Na surprise ang tiguang nga pari, and he said, Sister, I did not send that. But then he kept quiet for a while, and he said, maybe Saint Joseph sent the cerveza.
Indeed, nagtabang si San Jose, pero wala sila kabaw sang rason. Unknown to that priest and the sisters, it so happened that katong lalaki nga kasakay isang tiguang nga pari nga iya ginistoryahan how he was abused sa tong duwa ka elderly nga nagbutang sang empty beer. It so happened that he was the vice manager of a local beer factory. Kag siya nindot ang korason nga Kristiyano, he sent the next day para malipay man ang mga tiguang. He sent anonymously katong tulo ka kahon sang beer. End of the story. Brothers and sisters, of course, I am not saying we should place beer cans in front of the altars of our statue ni San Jose. Basi makakita ko na sa gawas karon butilyas ang beer. Especially na ay liquor ban karon. We should be faithful to our authorities and our guidelines. Dili ni mao ang punto sang homily. Dili parte sa serbesa. Pero unsa man ni ang connection sang krisis ni San Jose ug ang milagro. We originally set our theme on ecumenical dialogue and the role of Saint Joseph, but we have been overtaken by the pandemic. The concern on the relevance of holding a fiesta in the midst of this crisis cannot be avoided. Do we even consider celebrating a fiesta? Perhaps the bottom line question is this: does my devotion to Señor San Jose na ay relation to the sufferings we are undergoing today? The sacred scriptures gives us insights and answers. Saint Joseph was a man who dealt with crises not only once but several times in his life. First was the crisis of his relationship with Mary, found with the child. It was easy to succumb to public perception of betrayal and just leave them. But he chose to love Mary, and he chose the baby in her womb when he heard the guidance of God in a dream. Second, the crisis of the birth of his firstborn. Ask any father who is a good provider, and he will tell you that all he desires is to provide well for his family. At that point, Joseph could not even provide a proper place for birthing for his wife and child. It was only the shelter of the cave, the manger, and the hay as a bed. But that night, he served as midwife to Mary and his child. Yes, Joseph became the first heart, together with Mary, that received our Savior. Third crisis, it was triggered by the flight or escape to Egypt due to the threat on the life of the baby. You may not know this, Joseph and the Holy Family suffered similar pains of our OFWs, being uprooted from home in order to protect his family. Yet he endured this all, following the guidance of the angel, the messenger of God. Upon his return, when his son was lost at the temple, they frantically searched for him for days, only to find him remaining behind, discussing with the wise elders. Now there was a family crisis here of some sort. As a family, they overcame this with dialogue and following God's will. So, brothers and sisters, in all these moments, we can see one recurring point. Our very own patron, Saint Joseph, suffered crises. He knows
how it feels to be under the struggle and the pain and the burden of encountering crises. However, he conquered them all because of his deep love, his deep faith, and his dialogue with God in prayer. I keep thinking the frontliners who sacrifice to help others, even though they long to be with their families. The families who hold on to hope. Our who serve during these difficult times, and they go to St. Joseph consistently, humbly, for guidance. Our people struggling to be healed, and even those unknown people nga nagatabang lang without even getting recognition to help alleviate the sufferings of others. In the midst of crisis, they become our modern day extension of Señor San Jose. In our fiesta during this pandemic period, we Mandauenhons celebrate this heritage of faith that no pandemic can destroy, the faith that keeps us strong through tough times, the faith that will help us survive, the faith that will help us overcome no matter what. So today when we say Happy Fiesta, and I would like to end here, we mean be assured of God's through Saint Joseph. When we say Happy Fiesta, we say by following his example, healing will come to our community. When we say Happy Fiesta, we say, may you become examples and extensions of the miracle like Saint Joseph. So help us God. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa dalang sa Espiritu Santo, kinanag ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansa sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya anong pahukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapailuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang kahayag nga mao si Kristo, may anhi sa kalibutan, ano pagluwas ka na to. Busa sa ato mga pag-ampo, moingon kita, Ginoo, danagi kami. Ginoo, danagi kami. Alam sa simbahan, nga sa kanunay mamahimo siyang buhing timailhan sa gugma sa kaluoy sa Dios. Labi na sa panahon sa kangit-ngit sa atong kinabuhi. Ginoo, danagi kami. Alang sa mga nasod, ngailang tahan kinabuhi sa mga inente o sa matag tawo, mamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami. Alang sa katong katilingban, nga ang gugma sa Dios magdala sa kalinaw sa atong kasing-kasing, aron kita magkahiusa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami. Alang sa mga kanunan, nga magkabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan sa Ginoo. Ginoo, danagi kami. Alang sa sulon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa katungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga makaambit na sila sa kabanhawan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi kami. O Diyos, uban sa gugma,
sa dungang maluluyon ay mo mga anak. Ugiyahe kami sa among pagpanaw, patulong sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako kay inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa pagtugon sa Kristo. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, suduga kini nga mong mga gasa, nga mong gialad sa imong kahalandon, agig paghandom kang San Jose. Itugod nga maluluyon aron ang mga gasa nga yalad, mahimong panalipod sa tanan nga nagampo kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kasing-kasing ang nag-iwayon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay magagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Huwag kami pinaagi sa angay pagtay, magaymaya, magapasitungog, o magasaulog kanimo sa Fiesta ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong, nagihatag mo nga bana sa birin nga inahan sa Dios. Siya ang alagad na maunungon, o hunaon, nagibutang mo nga pangulo sa imong panimalay, aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao si Jesu Kristo among Ginoo
aging panampon sa gahom sa Espiritu Santo. Busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon o sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagtay. Santos gayud ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang mga espiritu, aron pagsantos nini mga kasa, aron mahimong kini alang kanamo, galawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sumihatag nini ngadto sa iyang mga pinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanhaw, si Kristo bumalik. Aron paghandom sa kamatay no pagkabanaw ni Jesucristo, nagkaalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kami giisip nga ngayan, ngumuatubang umualagad kanimo.
Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, bagkay usa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo si ban tibok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudlong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang bana, ug sa mga apostoles, ug tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga taygon ug amo ikaw nga mayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatang anak kanimo magagakaom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong na gitudlo kanato sa atong manlulubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kami luwason sa tanang dautan. At ay kami sa kalinaw nining panahon na anong tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mailayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manlulubos. Amen.
Kristo, nagingon ka sa imong mga postres. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi niyang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, tayo kami sa imong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa Ginoo. Ipakita atang panaginig sungay. Kini mo ang kordero sa Diyos na nagawantang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Rest
bagampu kita. Kaming nangabusog sa langit ng pagkaon, nagambuyo kami kanimo, aron pinagi sa paligingnan ni San Jose. Baka buduntan namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunay, dili sa pagpadayag kinabuhi sa mga kamaturan sa imong gugma. Hindi among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Before the final blessing, in the name of our team of pastors, Monsieur Tony, Father Rolly, Pads Jerome, Father Jermaine, ug Father Prudence, ako ang inyong kubos nga alagad, Bishop Dodong, nag-reach out to express our gratitude to all of you, our mass sponsors, to all of you who helped in the decoration, who helped also sa atong mga parokya dinhi, and especially those anonymous persons with big heart who extend the miracle of Señor San Jose. I hope, klaro man ang homily, dito siya parte sa dir. Ang homily, parte sa extending the miracle of Saint Joseph by becoming modern day San Jose and or Josefa kung babayi ka. So kaninyong tanan, I know we are still hopefully rising beyond kining atong crisis, pero we know Saint Joseph shares our struggle and he will help us navigate this and he will help us overcome. The key is deep faith, deep love, and miracles will happen, especially ang atong ginaampo pirmi, the miracle of healing and recovery. In our Mass, we always acknowledge our frontliners. We would always to express gratitude, appreciation, support, and prayers to all of them. We start with our civic servant leaders. We know during these times, it is very challenging, the burden of decision-making. We pray for the wisdom of the Holy Spirit and the guidance of Saint Joseph to be bestowed on them, and for them to be kept healthy and strong as they serve our city. We support and we are grateful to our leadership, our mayor, our councilors, and all of our civil leaders leading and helping us. We support our military as well, who are at the checkpoints helping us navigate to have discipline during these trying times. Importante jud ang discipline kay it will help save lives. Above all, our deepest appreciation to our caregivers, the doctors, the nurses who put their lives at risk every time they take care of the patients. To them, our deep salute, our deep appreciation, love, and gratitude. So please join me sa pag-ampo sa Oratio Imperata batok sa COVID-19. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Ngaunta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, ug daghan ang napigtuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga kitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap nini. Giyahi ang mga kamot, lamdagi ang mga una-una sa mga patid sa medisina. Ang magalima unta sila sa masakiton, inubanan sa kaantigo, ug diniyugan sa puanggod. Tabangi usab
ang kawanin sa lokal o nasudnong pagamhanan o ang mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik kunta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo naghari uban kanimo, diha sa kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iyan po mo kami. San Rafael, Arcangel, Iyan po mo kami. San Roque, Iyan po mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyan po mo kami. San Pedro Calungsod, Iyan po mo kami. San Jose. Iyan. Maglingkod, makadit may announcements. Sa ngalan sa nga kaparitan nga gipanguluhan sa atong team of pastors o sa Parish Pastoral Council, pasalamat sa tanang mga nakatampo sa kalampusan sa atong Fiesta alang ni Senyor San Jose. Pasalamat usab sa atong Fiesta mga sponsors, sa sponsors sa main altar decoration, Mayor Jonas C. Cortez, ug sa outside altar sa hagkanan, the heirs of Dr. and Mrs. Ignacio M. Cortez. Kaninyong tanan, daghang salamat o happy fiesta. Magdungan kita sa pagingon, Viva Señor San Jose sa makatulo. Viva Señor San Jose. Viva Señor San Jose. Viva Señor San Jose. Manindog palihog. Nag-join man mo sa inyong panimalay sa Viva Señor San Jose. Dapat tunog man laog Viva ang inyong pag-Viva Señor San Jose. Thank you sa inyong pag-join sa atong Santos nga Eucharistia. Biskan simple lang, may you have a meaningful fiesta celebration. Ang ginumanakan ninyo, manal sa kanimo. Ugang panalangin sa magagawang nga Diyos, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo, o magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Señor San
kasalanan sa pagbuot sa kaitaasan. Mga hiyas mo nga naampo, ipaambit mo karon, kay ikaw alang ka namo sumundo. Salamat, Senyor San Jose,